pagsaulog sa Farmers and Fisher Folks Month, mas gipaligon sa City Agriculture's Office Concagro ang kaybalo sa mga mag-uma ug mga residente sa Turil District pinaagi sa pagpahigayon og tilapia production training. Tumong sa maong pagbansay nga mapalambo ang produksyon sa tilapia ug mahatagan og dugang panginabuhian ang mga komunidad pinaagi sa aquaculture. Sa mga farmers na madiri sa Turil District, daghang salamat kay nagpahigayon sila karon sa moang giandam nga training pod sa ila og katong labaw na sa mga fisher folk sa Turil District ga-encourage pod mi nga moadto sila sa among office kung unsa man ilahang mga address. Gusto ba sila mo request o mga fingerlings? Atol sa training, gitudluan ang mga partisipante sa hustong pamaagi sa pag-atiman sa tilapia, pagpakaon, pagmintinar sa kalidad sa tubig ug pagdumala sa fish pond aron masiguro ang maayong ani ug produksyon. Nagpasalamat usab ang mga residente sa maong inisyatiba tungod kay dako kining tabang aron makakaton sila og dugang mga pamaagi sa panginabuhi ug pagpalambo sa ilang kita. Ako gisag tabang sa ko especially sa ako ang profession karon kay nagplano manggod ko og kining magbuhi og tilapia. Nagtudlo ko sa Bayabas Turil unya ako usa ka concern gyud kining pag set up sa fish pond kay wala kay koy knowledge ana. Nya diri na ko nabatsyagan nga na gyud ay proper nga proseso og kanang methods unsaon pagbuhat og fish pond unsay sakto nga sa fish pond dagway. Kabahin kini sa padayon nga programa sa Kagro aron suportahan ang lokal nga panginabuhian ug mapaligon ang sektor sa pangisdaan sa Dakbayan. Para sa Madiw Davao, ko si Lawrence Gloria.